kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Tawgalan ko ninyo sa pangan nga Kim. Dili na ko tinod nga pangan. Taga Cebu ko. Apan kasamtangan nga nagtrabaho diri sa abroad. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong mga gipamati diri sa abroad. Aron inyong hisabtan, sugdon ko dihang nagkasabot ning magtapok-tapok kami mga Pinoy diri sa abroad. Ingon ini ang mga panghitabo. Ha? O birthday na din ni Rose Chandrong Domingo Vina? Oh, Kim, uy, nalimot ka sa pizza? Ay, uy, nalimot jud ko. O niyan sa man, mga duta karong gabi is yung celebration? Oo, manluod to na tumbayan na kundi na to adtuon. Nangimbita naman ka. Oo, lagi. Wala kaing na. Nga, pagit ko ka-check sa akong phone. Basig nag-PM na to na ako. Nagkaday sa ha. Oh, na. Di agyod lagi. Nakoy 100 message. Na, lapaita sad nimo, oy. Siya ro, wag ka katanaw na sa mong phone. Hala no, may magkanere akong giatiman no. Kaya mabisi ba ako sa akong trabaho, day. Di na ko kaatiman sa akong phone. Mao ba? Mao gani nga gawa sa panagsaoy. Uban sa itong mga kailang mga Pinoy din ba? Kapoy ba sige trabaho. Nga watay lingaw-lingaw? Tanduan na si Rostin ha. Tanduan diha nga mga tuon niya tas gabi sa ilang flat. Mutambong tas yung party. O sa ito i-gift, uy. Untay panahon mo palit. Da, palit lang tag-ilim nun, good. Tampo lang tag-wine o ilan ng pulutan. Ha? Mag-inom ta? Rose Jean, kaniragid ang among matampo ni Kim sa imong birthday party. Kaya wa na may time upalit og gift ni mo tungod sa kabisi. Sorry, Juday. Nalimot ko sa mong birthday, uy. Wag yun din ko kapalit og gift ni mo. Okay ra na, uy. Di na ba ako bata ha nga mag-gift-gift pa? Okay, nagining may tagayon tanong. O nya. Usa pa may atong dugayan? Sugdan na rin itong tagay. Oy, pangaon sa mo, oy. Pero paabuton sa natong uban kadiyot ha. O guman natong pangaon, sugdan na dahil natong tagay aron dako tagaan Ka na. Kim, mata na. Kim. Asa naman ng oras, uy. Buntag na, day. Pero to ka pa, uy. Lapat ka akong Ang over na. Kaya perting inom na ito gabi eh. Dugay ka itang naguman kay sigig tabi. Ang tod nakadlaw na lang ta. Kaya anong mata man tag sa'yo? Tug sa tagbalik, uy. Duka pa kay ko. Uy, nagkasabot ang grupo nga manlaag. Kitang tanan. Ha? Di pwede mga tuog lang ta. Duka lagi kay ko. Ay, wala lang duka ni Murun kung ma-enjoy ka na. Sige na. Uy, mas dindot yun ang katog kay sa laag, Ronfin. No, sige na, good. Sige na, good. Kita nagsaro na kayo na nga makatapok ta nga. Watay trabaho. Tibok tang grupo ang laag ba? Sige na. Asa man ko na ta? Support. Manakay ko na ta og roller coaster. Ha? Roller coaster, yun. Ang pinakahit ba yun ako? Kaya dukan kay ko. Ay, wag killjoy, no? Dalay, bangon na diya. Pangandam na sa imong kaugalingon. Kay why exempted ron pagsakay sa roller coaster. Uy, mapayo ko itarong tog. Labad pa kay din akong manakay pag yun ni roller coaster. Mamatay na dyan ko ani, Day. Grabe ha. Para sakay roller coaster, mamatay ka na. Wala no. Murubi ka diag amaw no. Nungupot magikaan ang puthaw. Oh, nga ano, mo andar pa lang ni Kalit. Ano na to nalagay? Andar na. Pwede pa tama na. Uy, bilong ka diya, babay. Ikaw rin pa nang usap mga foreigners, oh. Kita din sa imong pagka-ignorante. Naninihinay na utong roller coaster, Day. Kamay na lang po. Malugsong na gini. Ay, dito na sa ginamatay na dyan ko, ate. Ay, ako na po eh. Ay, iwan na, Day. Iwan na. Iwan na ko. Ay, mamatay na ka. Mamatay na ka. Bata pa lang yun ko nga hadlukan na kay kog roller coaster. Nabisan kung may mga ride sa among lugar, kung may fiesta, di yun ko maibog nga mo sakay. Dire na hinon ko sa gawas na kasakay.
tungod kay nadako sa kong mga barkadang mga Pinoy ra sa dire. Murag gid kog mamatay sa kahadlok nga nangandoy nga muhunong na lang untang pagdagan sa roller coaster. Unya, dihang nanganaog na mihuman sa among rides. Kakulba nga kalingaw. Kim? Kim? Uy, nasa ka, uy? Di ko na mali akong akong lawas. Ha? Sure ba? Tinuod ka? Tangi ko. Mura naging na-paralyze akong lawas. Hindi na ako malihok. Murag binudog ka tunga sa akong lawas. Oh my God! Help! Oh, rescue, please! My friend can't move! Rescue, please! Lab tests are okay. Kidney, liver, blood sugar tests are okay. So what happened to my friend, Doc? The patient is suffering from a fatigue. What? Fatigue? Hinay lang ha, Kim. Hinay lang. May gani, kay nakagawas na dahil ka sa ospital. Kay overfatigue na day kuno ang imong gibati. Sa kakuwang ng day siguro tunin mo sa pahuway day. Kay unsa nagutang orasan na nga to pagka kadlawon good. Nya, nag-inom pagyud ta. Dayon, pila lang ka oras sa atong tuog, nang laag na sa dayon ta. Mga kuwang gyud tas tuog. Pero day, marag di man kay fatigue rin akong gibati, uy. Di ka ni atake. Ha? Atake ba, uy? Kaya nga naman di ay. Kuan man good. Kanang basig mahal stroke ba? Kay marag bukat man ang pikas na kong lawas. Murag panhod. Unsa? Sure, uy. Pero wa may nausap sa imong lawas o sa imong nilaktan. Pero feeling ko na ako kanina. Marag na paralyze ang akong lawas. Di na ako malihok. Bugat ang pikas na kong lawas. Wala na, uy. Ipahuway lang sa una na, Kim. Ayaw sa pag-adtog trabaho, ha? Kay papahuwayon naman kuno ka sa doktor. Kay na-overfatigue lagi ka. Honsa, mulay na itabo ni mo diha, Kim. Uy, pauli diri sa ato, uy. Pa, diliingon anak ka sayo ng pagpauli diha sa ato, uy. O niya, kinsa may mo atiman ni mo diha. Ako mga friends pa, usahay doawon man ko nila. Pero Kim, kung mao man gani nang imong gibati, kuwang ko sa pagduda nga fatigue lang na. Basig unsa na ha? Pa, mag 3 years na human sa hitabo. Apan maulang kihapon, napaghapon ang gibati kong pamanhod sa akong lawas. Apan mas okay na hinoon ikumpara sa pagkahitabo. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, human ko og sakay roller coaster. Pagka naog nako, muraman ko og na paralyze. Di na ako malihok ang akong lawas. Idako og doktor. Ang findings, fatigue ra kuno. Gusto ka ang doktor? Ikatuhang pangutana, niyan ang pagkagabi noon, nag-inom may buntagay, kuwang sa tuga ng laag ug nanakay may roller coaster. Mao kasabtoy na kaingon nga feeling nako murag na paralyze ug namanhod ko. Ikatulong pangutana, nagpa-check up na ko og doktor. Gikuhan ko og sample sa dugo. Okay naman ko ang akong kidney, liver ug blood sugar. Unsa man gid ay ning pagpaminhod nga mag 3 years naman ni. May puruhan pa bang mawa ning pagpaminhod sa akong lawas? Ikaupat og katapusan nga pangutana, may lain gid ka akong gibati, kay nganong wa man mawa ang pagpaminhod sa akong lawas. Gusto ta ko magpa-MRI. Ma-detect pa sa MRI kung may lain pa kong sakit. Pila masab ng MRI? Palihog tabangyog tambagi ko.
kini ang akong suliran, Kim. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa itong programa, kini ang akong suliran. Ani na sa bako, once again, si Dr. Rene Obra, magiguban ka ninyo sa inyong mga kalibo, gumunhap, suliran sa kinabuhi. Tungod lagi kay ako, usa ka medical doctor, ako mutambag sa inyong mga sulirang punto, medical, personal, emotional, behavioral, psychological, o problema sa mga ginadiling drugas. Kasi pamaagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran rin kanamo. Pwede ka ninyo ipadala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini nga akong suliran, official writer's page. Or this mong buhatan sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang ato magtatampo ko na dawa taga Cebu, si Kim. Kung yung butang yung edad, pila na edad mo Kim, no? Sumasa na batin to sa drama, ang problema ni Kim kay kanang kuan, kanang kuyawan siya, no? Kuyawan gud siya. Mura siya mukulaps, sakay siya kausag roller coaster ba to? So ako na ning ditsyon ang mga pangutana ni Kim, no? Unang pangutana ni Kim, human ko og sakay og roller coaster, pagka naog nako, mura man ko og na-paralyze, dili na ko makalihok ang akong lawas, gidala ko sa doktor, ang findings kay over-fatigue ra kuno. Gusto ka ang doktor? Well, kanira bang sa ni roller coaster, porbida ako, di gyud ko mosakay anay bisag ako pay bayran. Mo-share lang ko ninyo mo-share ko ninyo tinuod sa ninitabo nako. Didto kog Orlando, Florida. Katong nag-training ko sa drug rehabilitation, kaming Dr. Dave Baron, kauban sa uban ng mga kauban, ikan sa lain-lain ng mga lugar. So, nangadto mi sa Orlando, Florida, Disneyland, no? Usa sa mga attraction dito, kanang pasakton lay kanang mga roller coaster, kanang gastang gabi, manakay ko sila. Nya, ako po'y mabili nung di ko ma-appeal. So, dahil kausa, ning appeal ko, paningot ko, di ko kasabot. Basta kay, katong, ang ako yung ko di nagyo kumusab, katong nisakay mi og kanang, elevator ba? Elevator. Nya, habog kayo. Kunya, ang murag attraction dito nga, ang elevator, kunyari, nahagbong. Nga walang ni siya support, nahagbong. Kunya, abot sa ubos, di ba po yung mabungkag, kay naaman sila murag shock absorber gibutang, pero kuyaw kayo. Kay, ang imong pagtuog, nga nahagbong, gikas panganod, gikas babaw. Sumaunay na hitabo, no? So, ang kining hitabo ni mo kay murag pare-pareha itong ako. Basta kay, nagsige na kong piyong, wala ko mutanaw, kay mutanaw ko, kuyapan gyud ko. Kuyaw gyud kayo. So, kining roller coaster ride, ang trail mo gud ani, nga, musakay ka sa roller coaster, no? Naaba po'y paspas kayo, na pwede na po ilang i-control. Ang up and down, o kanang rotary movement sa roller coaster, maunay maka-nosya ni mo, maka-DC ni mo, makalipong, na? Di man nun si Pugiro ka mong musuka, pero mura ka kasukaon, mura ka gidagat ba? So, up and down nga rotary movements, no? Ang uban na ni nga, medyo nagrabihan good, this can cause, Gabi ba ya? This can cause rupture. Rupture of your blood vessel sa imong utok. O makakos ni siya subdural hematoma. So, common ni sa mga edad-edara na, no? I don't know kung pila na edad mo kay manigibutang ng edad rin, pero common siya mga edad-edad. Mo bitaw nang naay mga restrictions. Adto ka ng mga pista-pista na mga karnabal, naay mga sakay-sakay dia nga habog kayo, sa paspas kayo, magsisigit ng nakay. No, naay mga restrictions nga children with this certain height or age na ilang ibutang kung kato mga edad na. Kanang labi naglaay mga history of hypertension, cardiac problem, nga kinahanglan nga i-check sa doon ang ilang blood pressure kung mahimo lang. O kung di na lang yun mo sakay. Di na lang yun mo sakay. Kung kwan. Usap po nga, kuyaw aning yung aning roller coaster, para bito ka na nagsakay tagkwan, kanang auto, may mukalit kag hunong, for some reasons, na kay hapit na mabanggaan, o nabangga yun ka. Ang kining kwan, kining whiplash injury, no? Mu-click ang imong cervical vertebrae kaning sa liog. Mu-whiplash ka. Mo na siya hinungdan ngano nga mag-seatbelt yung ka kung naa ka sa auto. Ara po ng roller coaster, magwara ba? Na may seatbelt ino ng roller coaster, ay seatbelt. Dili ka mauntog, na? So akong migo taon si partner nako dito sa CCTV o sa CCTN, si
Andy Manatad, na-admit ko taon to akong partner. Partner Andy, maayo na imong gusto karon. Kay nag-drive siya, ang iyang kuyog naka-seatbelt. Ang siya nga nag-drive, wa maka-seatbelt. Siya may nadaot pagkabangga. Igwa ang iyang dugan sa Monobila. So, mauna ang mga posibleng mahinungdan, mahitabo, no? So, the same is true with roller coaster. Kung di ka anad, padington yung kagbugbog na ako experience na. Number 2, nga pangutana. Anong pagkagabi noon, nag-inom may buntagay. Kuwang ka lang ko sa tulog ang pagsakay sa roller coaster. Pagsakay sa roller coaster, kuwang siya sa tulog. Mao ka sa to'y nakaingon nga feeling nako murag na-paralyze o na-manhood ko. Maybe. Could be one of the reasons nga considering mahilig kang inom. I don't know kung kada gabi ka mainom or kada adlaw ka mainom. Posible siya na nga you lack mga vitamins diha, no? Binang ganing mga B-complex, no? So, posible nga usa to sa mga hinungdan, kapoy kay ka. So, I suggest, kay na maka-history nga, murag ma-paralyze, o di nakalihok, quantum, no? Diyan mo ka sa Cebu, magpatanaw ka o neurologist. Kaya na maka-history o paralysis, ha? Patanaw ka neurologist, kay unusual man sa nang ma-paralyze ka after musakay ka roller coaster, no? Ako, gikuyawan mo ko atong among gisakyan dito sa Orlando, Florida, pero wa man ko ma-paralyze. Ipaningot lang yun ko. Murag ko, nalipong nga kukuyapon ko, pero pagkahuman na, okay naman ko, amang ko ma-paralyze. So, murag na agyo siguro kay neurological problem. That's the reason why I'll suggest that you go and see a neurologist dito sa Sugbo, no? Arman ka sa Cebu. Okay? Katulong pangutana. Nagpa-check up na ko og doktor. Gikuhaan ko og sample sa dugo. Okay naman ko ang akong kidney, liver ug blood sugar. Unsa man gyud ka ang pagpaminhod ng mga tulo naman ni katuig karon o pamugin mo wa may puruhan pa ka mawala ning pagpaminhod sa akong lawas. Well, katong giingon na kung posibleng may mahitabo katong subdural hematoma o katong whiplash injury or sequela, dili makita ni siya kem sa dugo, ha? Dili ni siya makita sa unsaon pa ni magpapisting og dugo, di ni makita ning whiplash o subdural hematoma. Kinahanglan ka ani nga i-MRI, CT scan, especially diha sa part sa imong spinal cord sa cervical area, sa neck area, mao na siya. Ang kanang pagpamanhod banggod, naghan man ang causes, no? Magpa-check ka, okay naman kayo mong blood sugar, good, pero ako lang i-mention nga katong na mga diabetes, magkakusa na siya og diabetic neuropathy, o kay naamang kay history nga sometime, I don't know kung social drinking rin mo or gabi ka mo inom pog mga alcoholic, those people nga magsige inom mga alcoholic, they are more prone to develop mga central and peripheral polyneuritis. Ako nang i-discuss katong usa ka kasong paparihaan Why? Because alcohol can impede the absorption of vitamin B complex, specifically vitamin B1 or thiamine. So kung kulang tag thiamine sa tong lawas, akong balikon, dali ta masakit og central or peripheral polyneuritis. So, when I say polyneuritis, kanang sakit sa nerves, which supplies our muscles, na kung di siya 100% functional, makakos ni siya dysfunction or pamanhod o ingon imong kag na paralyze. Okay? Ikaapat nga pangutana. May lain gyud may lain gyud kung gibati kay nganong wala man mawala ang pagpamanhod sa akong lawas. Gusto kong magpa-MRI. Ma-detect ba sa MRI kung may lain pa kong sakit? Pila man sad ang MRI? You see? Gusto mo kang magpa-MRI. Pero akong share ni mo, kining MRI, murag naargin ni sa mga private hospitals, no? O ngayon tag private hospital, gasto-gasto gyud kani. Nakoy nabalaan nga MRI, diagnostic procedure ni siya, dili ni siya tambal, ha? Basig maingon ka ngano na pa MRI ko, wali ko maayo, no? Kining MRI, mura na nag-x-ray, no? Or CT scan, nga, mo diagnose. Nga, kung sa may finding, mo na nga, kung anon pod, kanang magdepende ang tambal sa doktor nga ihatag. So, dahil usa, mga 20,000 yan nagasto. Dahil usa, mga G's,
Naku ni balaan, 30. May na. Butang na to, gikan sa 10,000 to 30,000. Yan na gini mong ipreparar. Depende rin na sa area nga unsay ipa-expose or ipa-diagnose nimo sa MRI. Kining MRI mo na abbreviation sa magnetic resonance imaging. Usa ni ka diagnostic procedure. Ako na MRI naman ko sa akong tuhod, right na ko ngani. Naman sa ko'y problema ito, okay naman. Oh. So, mao nakagasto ko. Pila to kong gasto? 14 man siguro to. Murag yun na. Okay? So, inaot nga, naka-speaker ko ni mo, Kim, diha sa imong ito ko sa imong problema. O, remote like ko greet ning dapat itong i-greet sa mga taga Cebu, no? So, mayong pagpaminaw, dagham lagi gisuwat diri si Karin Mi Dilapinya Corporal, no? Kaning gisuwat. So, ako giingnan nga akong gikomedyahan bay ko piso-piso lang ni May, ha? Bita komedya ra bita na. So, mayong pagpaminaw ni Ma'am Dulcie Amor Bargaminto, Sir Pexi Tatoy, Maning Servano, Iting Ginayas, Nick Dilapinya, Henry Bastatas, Manti Gidaro, Narding Gidaro, no? Maayong pagpaminaw. Labi na lang taga Lantawanon, San Fernando, Cebu, no? Taga Sanga, taga Green Hills, taga Lantawanon, San Fernando, Cebu. The same is true to Mino Gabisay, dia sa Busay, si Tony Pilo, dia sa Guba, Linlin Ungpoy Villarmia, dia sa Kantawan, Bilo Paparon, dia sa Niagan, Koni Raga, o si Awi Zamora, dia sa Sambagdos, no? Maayong pagpaminaw nyo, dia. Okay? So, once again, hinaot nga, mo'y nakutlong ang pagtalunan karon adlaw. Ako, si Dr. Rene Obra, paningkamot agad ko, or kami, ni Atty. Bathan, nga maghahatag mig, solusyon, kolor, kinabuhi, kahayag sa mga suliran nga inyong gipadangat rin ka na mo. So, from all of us, from Radio Network, Radio Mo Nationwide, Tatak RMN, daghang salamat o maayong adlaw. So ka. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Ashley. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay kining akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan sayo. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mo kini usa ka babae nga nagpuyo sa Carmen, Cagayan de Oro City. Ang ato matatampo nagdasangan nga Ashley. Josh, kuhaan na yung mula bakara, gipaningot na ka, Thanks, Ash. Agad ita, mato ko siya. Mag-ilis ko t-shirt. Kaswiting yun day, bagay ra ba mo ay? Amaw, wami taluan ang akong best friend, no? Talo? Ay, sayang nga, level up na inyong friendship, Best friends na ming Josh, Best friend yun ka ng imo nga to niya, Ha? Bisag di pa ka motel, dahil. Klaro kayo, nga, na kayo na-feel sa imong best friend. Dili lang ka mutugan kay mahadlok kang masakitan, da. Day. Ash, tabangi ko sa akong project, be. Na ako'y lakaw. Ha? Asa man ka? Basta importante kayo. Promise, musulti ra ko nimo kung successful na, okay? Ha? Sige na, Ash. Please lang, please. Sige na. Napaday ko'y mahimo. Yes! Thank you, Ash. I love you. Josh,
Nabuang naman tingali ko sige ko nauna ni Josh. Ilabi na ka tong pag-ingon niya I love you. Nahibaw kong inami ko ratong pagkasultiha pero nalipay ko. Pila na ko katuig nga nagsigig tago sa akong na-feel ni mo, Josh. Tungod kay dili ko gusto maguba ang atong kasuod. Ash, si Monica, akong uyab. Oh, ha? Hi, Ash. Dagahan kay giistorya si Josh nako about nimo. Mao ba? Sure kay nga, wadayin ko musulti ni mo ha. Dugay na akong nanguyab ni Monica. Karon na nako gisulti ni mo kay finally, gisugot na gid ko niya. Congrats! Congrats ninyo duha. Josh, excuse anak ninyo ha. Oh. Napa ko itiwason og buhat sa classroom good. Sakit daw eh. Ngano na sakitan man ko. Day! Day! Hoy! Nakibaw na kas chika? Ay, halo. So, kibaw na giday ka nga. Uyab sa Monica o ang imong best friend. Sakit na, day, uy. Ay, okay na, day. Uy, sige lang. Hilak lang. Ipangita gid ba ati karon masultihan ti ka. Niaramday ka dinhi. Uy, sa mingaw bahin sa tong school. Nagpagawas ako sa kong gibati, day. Gibati? Panawag sa dako, uy. Ami ka masugod ko nimo. Lisod ka ayo, day. Kung ikaw ray muluom din has imong kasakit. Day. Sige lang. Ihilak lang na. Sukat na nakauyog sa mga Monica. Wa na kayo may magkuyog-kuyog ni Josh. Lahi na gini ang kalibutan karon. Tuwa na magtuyog sa iyang uyab. Day. Patuon ko na ka sa advisor ni Josh. Na siya tuyo ni mo. Ha? Unsa man ko, no? Tawag ko kay Barney. Murag, importante man to. Bahin ni Josh. Gipatawag ti ka din kay doon na lang ko'y concerns about Josh. Wa naman yun siya'y tunga-tunga sa kong klase. And dahibaw kong suod mo. Tingalig dahibaw ka kung unsa nahitapo niya. Mao pa, bam? Wa na day tunga-tunga si Josh? Yes. Almost 2 weeks na siyang ingon ani. On and off sa klase. Sa una, always pina siyang present sa akong klase. Wa na ba ko'y idea, ma'am da? Wa sa ko makaatos ila. Sige lang, ma'am. Akong subayan og ato sa ila. Mangutana ko ngano. Okay. Thank you, Ash. Asa man ka-day ni siya? Sige lang ring ang cellphone, pero dilikid mo tubag. Hello? Josh! Asa man ka? Wa naman ko na kay sud-sud sa klase. Nagkuyog ning Monica, Ash. Hubog ka? Nakainom ako, dili ko hubog. Josh, naunsa naman in town ka, uy. Oras sa ting klase pero naa ka diha nag-inom? Hi, Ashley! Nagligaw-ligaw naming Josh, oy! Pwede ka maapas if gusto ka. Dili lang ko. Kay klase ko. Sige. Bye, Ash. Hello? Hello? Dibutang lang nagdiritso. Dako na kita ayos siya kausapan. Hastang iyang kaugmaon iya na lang ipasagtan. Best, tabangi ko bi nga makakup up po sa akong mga project bi para makapasa ko karon nga year. Si Monica di ay, imong uyab. Unsa man day ang gamit?
Grabe sa makadag istorya ni mo, Ash, oy. Ay, kung pag-ingon ana, Ash. Wara bigyan ang manghilabot si Monica ni mo, ha? Kung nakaspare kag time sa pagcutting classes for some invalid reasons, why not spare some time para makakatch up ka sa imong mga na-miss para mapasar na ni mga grading? Ash! Kibaw ka, Josh? Sukat lagi ka nakauyab mo anang Monica, no? Wala ka magtaros mong pag-eskwela. Imo na lang gipasagdan. Grabe sa nung manulti, oy. Dili na grabe, Josh. Tinuod na akong gipanulti ni mo. Wa ka makabantay? Nga napasagdan lang nimo ang imong pag-eskwela? Makaingon lang ka, ana, eh. Kaya umugog ka makasuway nga, may gugma ka. Oh. Okay, kung di na ka gusto makigamigo na ako, okay, Roy. Kung di na ka gusto mutabang ako, okay na sad. Daggan sa niyong istorya, eh. Mahala na, eh. Josh! Grabe na kit kita ko ang iyang kausapan. Dili na siya ang Josh ko ako nailan sa una. Hiyano na lang kayo sa buong istorya na kung dili mao. Wala mo gatagad ni Josh, day. Wala kayo kung makakita ninyong duha, magkuyog. Kung magkasugat man gani mo din eskwelahan, wala lagwa. Labihan na lang ninyo ang usag-usa. Wa na, day. Dako na kayo sa kausapan ko. Wa ko'y mahimo kay lahi naman iyang kalibutan ron. Lahi na iyang mga kalipay. Onya, ikaw, okay ra ka. Nasakitan ba ako? Pero unsaon taman, naamang yung mga buta nga dili magdugay. Maski ng friendship. Ay, true! Si Josh? Nga naman ka, ha? Hello? Ash, pwede ko ni mong arion ka ron? Naghilap ka? Ash, please! Josh, unsa ba? Gusto na ko na. Daghan na kayo kag nainom, oh. Tagayog ni Bot ni Kalawin. Naging-buhos na lang ako kay nana na sila ang uyab. Kung ako pala ko tayo mo uyab. Kilikiti ka ulang ko, Josh. Josh, gusto na na, B. Mauli na ta. Hubog na kaayo ka. Ashley, sorry kaya sa mga nasulti ni mo last time. Naagihapon ka para nako. Siyempre, best friend ko tika. Naunsa baya ka, uy. Nalipay ko nga nabalik na ang Josh ka ako na ilhan. Basta isaad na ako. Tabangi og balik ang imong kaugalingon kay tabangan sa tika. Thank you kayo, Ash. Thank you kayo. Ikaw na lang tatoy na uyab na ako, eh. Josh. Minsan oo, minsan hindi. Wa na lang ginako i-confess ang akong feelings ni Josh. Kaya mas na-feel na ko nga inamiga ragid iyang pagtanaw na ko. Love na ko siya. Pero I'd rather lose this feeling than to lose the genuine friendship I have with Josh. Dili na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Mao kita mga higalan kaagi ni Ashley nga taga Carmen, Cagayan de Oro City. Uban sa awit ngayang gipangayo, awit nga nagkaluhan sayo. Ang maong kaagi gibuhatan no duha sa radyo ni Jelly Haka ug gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higalag mga sukin ti paminaw kinasingkasing ko gidapit sa pabada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang na ining tulumanon, handimanan sa Sakawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa Handimanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpanig.